O mga friend, na ako'y tanom sulod sa ako ang balay. Kaning nangka nga pirtin daghanag bunga. Gwapo kay sa tanawon kay nagtapad-tapad ang iyahang bunga. Nya narang sa sulod sa balay. Wala ni siya'y abono. Tamisad ni kaayo nga nangka. Mao ni inaani may kakugihan. Mananom sulod sa balay. Kay parang inig ka gusto kang mukaog prutas nara sa imong balay. O napakoy kanang kuan kanang tinangkong o. Mga tinangkong nako kana siya magkuan ka mag sabaw kag isda. Dire ra pod ko manguha niya ani akong tinangkong. Magluto kag kanagamay parang dili makuan ang imuhang sabaw gagmayon na nimog sabaw tamis kay ni siya og sabaw. Mao ni ang akong tinangkong diri sulod sa balay ni. Tapos napadyud ko nanapog koy kanang gitanom nga unsa man ni panganing sa ni pa durian. Kani nga durian mamunga na pod ni. Nya sa ubos na ako'y sili. Kay kinahanglan kag sili, naidaghag sili. Nara sa balay dili na ka magkuan. Dili na ka magkinahanglan adto pa kag palingki ug manguha pa ka dito sa ubos. Kinahanglan ang imuhang tanom nara sa sulod sa balay. Nanapukoy ka ng paliya. Bag-ulan ni akong paliya nga gitanom kay giharvest na pod nako tong kay dili na kaay siya nagabunga, naghimo na sad mig bag-o. Nya mananom pa mi diri ka ng pero sa nang tanglad kay importante man kay ni gagmay pa kayo akong tanglad kay kung magluto ko dali ra kaayo dili na kinahanglan kaning silihan ni maghulat lang kog mahinog ni manguha ra ko ani yan apog koy kanang kuan limonsito bag-ulan na ako ning giharbisan gagmay pa ang iyang bunga. Inaana ko kakugihan mga loads mga friend kugi lang gyud kay parang duna kay mapala maasinso ka paningkamot nya parang dili ka kay kagasto mananom ka sa sulod sa balay para sa na isulod nimo kaang o kani kay kuan naman ni siyang gitanuman ani murag kuan sa kana ganing sulanan sa tubig nga nabuslot na o gikating gitanom nako ang limonsito nya kani pod gitapad ra pod nako ning sili nya ana na mga friend og friend dire na lang ko kutob, follow, like and share. Og nagapasalamat ko sa tanan sa inyong pagsuporta. Manghinaot ko nga magpadayon ang inyong suporta. Salamat kaayo, salamat.